Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tago lang ko sa pangan nga Wendy. 15 years old na karon. Itago na lang pod ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apuhan nga nagpahimos nako. Aron niya sabtan, sugdon di ay nako sa dihang 12 years old pa ko o gibilin mi sa akong manghod nilang lula ug lulo para mao mo bantay namo. Kay kinahanglan man nilang manarbaho aron maikasuporta namo. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, isalig una namo ni Kaloy ang among duha ka anak ninyo ha. Unsaon, kinahanglan magud mi manrabaho ni Kaloy sa syudad aron masuportaan namo sila. Nahala, sige. May problema na. Salamat kayo, ma. Pa. Ayaw mo og kabalaka, ma. Dako naman na si Wendy. Makatabang ra na siya sa mga liho ko nun sa bahay. Ingon man sa pagbantay si Amanghod. Di ba, nak? O ma, Wendy, pag binuotan ba ni Lolo ug Lola nimo ha? o pa. Sige, amping mo. Salamat pa. Salamat. Ma, pa, ato na mi. Nak, Nak, Wendy. Wendy, ato na mi. Sige na, ligoon na tika. Ha? Ayaw na lang luoy. Dako naman ko. Dagan naman ko. Pero baby, pagyapong ka ni Lolo, oy. Ha? Sige na. Paghubo na kay, ligoon na ka ni Lolo. Lola, giligo ra ba ko ni Lolo ba? Bisag dako na ko. Ha? Okay ra na la? Sige na, Wendy, oy. Tiwasan na nagsudlang imong buhok kay mo eskwela ka pa. Ug panira din hispultahan sa kwarto inik-ilis nimo ha. Mugawas ko. Sige, Lola. Ay, magdali ko, Bi, kay basig malate na ko. Tumain, pagbuot ako, kung di ka gusto, may like yan, tika. La, nag-away man si Lolo ug Lola. Ay, salamat. Niya, nagit ko taon sa amo. Maglungag para ba ko da? Uy, nga no, ngit-ngit man. Asa di ay mga tao din La! Lo! Niyanak ko! Ato ning isirado o pultahan, ha? Lo! Nga nung isirado man na, Lo. Basta na. Oh. Kiniti ang isira. Lo! Lo! Sige na. Paghubo na. Ha? Ang salo? Sige na. Lo! Lo, gihikapangkod na mong akong bukton. Lo! Ayaw, Lo, maluoy ka. Lo! Inayon ra Lolo, ha? Wendy, nga nung nagtimi-timi ka magkaon. Wa ko'y gana, Lola. Naglain akong lawas. Mihila ka. Naunsa ka? Kung naglain mo ganang imong lawas, ay napag-eskwela, hindi. Dili. May eskwela ko. Ayaw na. Naglain mo ka ng lawas mo. Andi na kinay sa bahay. Lola. Wendy ako. Shhh! Ikaw. Ano lang usa ka bata ito si Kawaspi. Tagad ka kwarta. Pagsugal dito. Maluoy ka. Kani ko ata si mo ka. La. Laya kong biyain. Maluoy ka. Recorded by X Thunder Gaming.
kay gayon nga gipahimuslan ko sa akong lulo nga wa gani mahibaw ang akong mga ginikanan ito na narbaho sila sa layo. Aron lang may ikasuporta namo. Nahibaw si Lula sa gipangbuhat ni Lolo diri nako. Pero inag-abot ni Lolo, way tingog si Lula. Hinungdan nga dili makalaban si Lula nako sa akong sitwasyon gikan ni Lolo. Pila kay gayon, nanihangyo ko ni Lola nga tabangan ko niya. Pero kada pangayo na kong tabang ni Lola, magkurog siya nga maghilak. Daghang higayon nga, nakapahimos gid si Lolo nako, kay manduan raman niya si Lola, bisag kanus nga iyang pagawason sa bahay. Hangtod, nga doon higayon nga ako lang usa sa bahay, ug ang akong manghod nga nag-edad pa lang og 5 anyos. Unya, Day, hilom na ba? Sige na, hilom na ha. Mga tog na ta. Hilom na. Lo? Kuya Pao? Dalawa ang gagawin mo. Daga na kayo. Pwede na kayo. Sige na. Lo, di lang ko eh. Philip, bayot ka, ha? Nindun na kayo na, ha? Hindi kita na orig gagawin mo. Sige na. Sige na, harap makatilaw ka niya. Lo? Eh, Kuya Pao, maluoy ka na ko. Ayaw rin buhatan ako, Kuya Pao. sige na! Ibasot ka ron! Lo! Pwede. Nganong naghinuktok man ka diha? Lihok na, oy, kay mo eskwela ka pa. Dili na ko may eskwela, Lola. Dili na ko. Hindi, apo. Lahat abangi ko. Ipalayo ko din nila. Mahadlok na mga lolo. Pasensya ka na, Windy. Iwa ka makaila sa imong apuhan. Way makaako sa pagsukol niya bisag kinsa din sa atong lugar tungod kay salbahe siya, Windy. Lola, please. Oh, Lo, anong niya ka? Angay pa magudang ipangutana ni mo. Lo, unong na yung taon, Lo. Maluoy ka. Apo man ko nimo. Kung lolo ko ni mo, kung angay na mo tuma kasi kung gusto. Sige, isumbong tika. Subok. Lo! Subok ko mo. Lo! Gusto ka mamatay. Hangtod karon, ako ra og si Lola mo inahibaw sa gibuhat ni Lolo diri nako ingon man sa akong igagaw. Ug mao kini ang akong mga pangutana, unang pangutana. Gawa sa kapila ko gipahimuslan sa akong lolo, kapila sad ko niya gihulga nga patyon kun mosumbong ko. Unsa may mga kaso nga nagpaabot sa akong lolo? Ikaduhang pangutana. Gusto gid kaayo nako nga makabayad sila sa ilang nahimo nako. Apil bang makasuhan ang akong igagaw sa iyang pagpahimos nako, bisan pa man kung gipugos lang siya ni Lolo atong higayuna? Ikatulong pangutana, apil basad nga makasuhan ang akong lula sa nahitabo nako? Kay nahibaw man siya, pero wa man gyud siya gihimo. Ikaupat og katapusang pangutana, sa ilang gihimo nako, kung ipapriso nako sila, hangtod sa hangtod na ba sila sa prisuhan? Bilabol ba ang kasong rape dinhi sa ato? Asa man ko pwede mo duol nga dili ko makadak-an sa akong gasto? O kinsa may makatabang nako? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wendy,
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Ang mga medical nga pangutana si Dr. Rene Obra ang mutubag ani guys. So ayon na mo ka problema, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or ipadala ang inyong suwat sa kiniyang akong suliran official writers page or sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinaut unta nga ni matata, malipayon, mapasalamaton, bahalag nakinumdum na yun sa ato ang problema, sagdi lang, kanang nakamata-pata, naapagyud ni solusyon, kahumanan ang tanan natong problema, no? So ayaw og ka problema. Ana, because difficult roads often lead to beautiful destination. Kita mo anang padung tagbukid, makakita ka sa view, panoramic view sa syudad, zigzag, lipong-lipong, suka-suka ta usahay, pero inig-abot ito pagkanindot sa hangin, pagkanindot sa sapa, pagkanindot sa view, no? Iyon ana man gud ang kinabuhi, guys. Di gyud na nato makabutanan ug way challenges, ug way pagsulay, no? Kay kung dali ra kay siya adtuon, di mo kamlingaw, no? Kanang adto bitaw tag Kawasan Falls kasi man nakaadto layo sa Taglakwan. Pwede adto pagkabugnaw sa tubig, pagkanindot no sa mga pagligo nimo og sa balon og sa falls, no? Nindot kayo ang scenery, no? Makapatin-aw pud sa tong huna-huna, no? Makinumdum ta sa utang, unsa ba? Letter sender karong adlaw si Wendy, 15 years old. Ako no malipay kay kunay mga batanon mo padag suwat nato. Kay meaning to say atong reach ba? Dili ra ang mga katigwangan, dili ra ang kanang mga kaedad nako. Di ko katigwangan ha. Astang mga batanon no nakatouch ta. So thank you kaayo ninyo. Please like and follow us sa kiniyang akong suliran official writers page. Like and follow Attorney Elaine sa X ug sa Instagram. Di siya magpasulti siyang address pero punto legal iyang pangutana nga medyo masela ni ang nahitabo kang Wendy kay naabusaran na pahimusla ni ang iyang pagkababay sa iyahang apuhan. 12 years old siya kay gibilin man siya ngadto sa iyahang lulog-lola kay nagatrabaho man ang iyahang mama ug papa. And that was very sad kay several instances nga iyahang lulo, no? Nagsigi og kanang pahimus niya nya wa siya kasulti sa iyahang mga ginikanan, and now she's 15. That was 3 years ago. Una sa tanan, no, pasintabi sa mga naminaw sa ato ang drama karon, di gyud ni dapat angay sundon. This is a very serious and heinous crime committed by the lolo. Grabe ka brutal ug angay gyung madugta sa prisuhan kay galagot ko naminaw nagbasa sa suwat in town sa usa ka 15 anyos nga si Wendy. Hay lulo pag yun. Una niyang pangutana, sorry kasi nga makabangon ka ani mong agian, and I hope nga pinaagi sa to ang programa makatabang ug makatambag minimo ug mahatagan kag kadasig, no? Unang pangutana, aside sa kapila ko gipahimuslan sa akong lolo, kapila sa kunya gihulga nga patyon kung mosumbong ko. Unsa man angay nga kaso ang nagpaabot sa ako ang lolo? Statutory rape. You were 12 years old when you were raped by your lolo. Menor de edad ka. Capital punishment in town, madugta ng imuhang lolo. Maski pag imo ng kadugo, maski pag imuhan ng apuhan, wa siya'y katungod mubuhat og ingon ana kangilad nga gawi nga iyaha kang gidisrespect, gipahimuslan kaniya, gihilabtan kaniya. Angay gyud siyang manubag sa balaod kay gidili gyud na labi na kung menor de edad. Naguba niya ang imuhang pagkatao and even ho imong future, which I will pray nga dili lang gyud unta makaapiktar, and that you will be strong enough nga mubarog ug mubangon aning nahitabo nimo. Pero he can be sued for statutory rape. Ikaduhang kada count, ikaduhang pangutana. Gusto gyud nakong makabayad sila sa ilahang nahimo nako. Apil bang makasuhan ang akong igagaw sa iyang pagpahimulos nako, bisan pa man og gipugos lang siya ni lolo atong higayuna? Yes. Kay atong napaminaw sa drama nga giapil-apil man pud imo ang igagaw, no, sa imuhang lolo. But yes, pwede gyud kaayo kay pwede he could have said no. Duha mo ka buok, pwede ra gyud unta niya patabanganin mo kulata ang lulo ninyo atong higayuna. And ayaw kahadlok anang bahad kay siya'y madugta sa prisuhan, dili ikaw. He cannot harm you so long as imo ning ireklamo og isumbong didto sa kapulisan. Ikatulong pangutana,
Apil basad makasuhan akong lula sa nahitabo nako. Kay nahibaw man siya, pero pwede wa sa siya gihimo. Possibly pod not necessarily as somebody nga nibuhat sa akto but naa sad siya liability. Siguro as an accomplice or accessory or obstruction of justice or child abuse sa iyang gibuhat nimo nga wa nila buhata ang angay nga sakto para maprotektahan ka, no? Ug mapanubag ang imuhang lulo sa ilahang gibuhat nga nilaban na hinuon siya dito sayop ug dautan, no? Instead nga mo protektar nimo, di man ko kaingon nga wa ko kasabot sa imong lula, kasabot ko, pero dili sakto ang iyahang gibuhat, nidapig manggud siya sa sayop. So posible that she can also be liable si lula. Ikaupat ug katapusang pangutana sa ilang gihimo nako, kung ipapriso nako sila, hangtod sa hangtod na ba sila sa prisuhan? Bailable ba ang kaso nga rape dinhi sa ato? Asa man ko pwedeng muduol nga dili ko madak-an og gasto ug kinsay makatabang nako? Una sa tanan, a statutory rape is non-bailable. The moment maisyuhan nagwarrant, madakpan, moatubang sa kaso, naara gyud na siya dinha sulod sa prisuhan. Para maka-file ta og kaso, kinahanglan ta moadto sa DSWD or sa Children and Women's Help Desk ngadto sa pulis. Pwede pud ta moadto sa pink room sa usa ka government hospital para ma-assess ka. And I wa man si Dr. Obra diri karon, but I will really suggest nga unta you will also seek psychological and psychiatric help because of the trauma that you have suffered, nga unta ma-address o ma-debriefing ka. Kay basin tan-aw nimo okay ra ka, pero ang subconscious nimo wa ta kibaw how it will affect you later on when you will grow. Unya, madugay gyud na sila dito sa prisuhan day. Kay lifetime man na niya, kada count, kada rape niya nimo, kada panghilabot niya nimo, usa man na ka count, usa ka silot pud, pipila ka tuig didto. So di gyud na kagawas imong lulo. Ang ako amang gud unta nga manubag sila sa ilahang kaway batasan, sa ilahang paglapas sa balaod ug sa ilahang pagdisrespect. Daghan na kaayutang mabasa sa news nga biktima sa rape, no? Unya, tungod sa gyud ni sa kanang mga inana nga klaseng tao nga who gets away with it ba? Kay naay mga tungod sa kadok ayaw mo kahadlok. Ang ato ang balaod, ang ahensya sa kapulisan, andam nga mutabang ug moprotektar ninyo. Ayaw mo gawa og salig ana nila. Trabaho man na nila, and that is their mandate. Ako isip usa ka abogada, isip parte sa judicial system, nisalig gihapon ko nga mo nag-work paghihapon, no, ang ato ang judicial system. And it really takes courage to be able to come out in the open and file cases like this. And akong giawhag tika, Wendy, kung naminaw karon sa ato ang programa, or anybody who is a victim of any form of abuse, not just rape, whether it's mental, physical, emotional, kanang verbal abuse, psychological abuse, to stand up for your rights. Do not be afraid. Ayaw mo og kahadlok, barugi, no? Kay it really takes one person to stand up against another abuser para maundang ni ang any and all forms of violence against women. Ampo Antika Wendy. And here's to all the battered women and the strong women out there. Mabuhi mo. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.